Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Katekisis on Air, ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Huwag mo katingala mahigala haon sa itong libusina, kay kwak. Kini nga ito ang studio, naas daplin na. Naas daplins dalan. So, muna nga usahay, doon ay mga, sa ato pa na interference, no? Mga interference nga atong madunggan. Ano, no? Bino adlaw karon nga, usap tarong adlaw, pit sa 28. Uy, curfew rong gabi, ha? Gabi, nagsugod ang curfew. Alas 10 hangtod alas 4. Ayan, no? So, ay mong surusuroy ha, mga bata. Sa Negros Oriental na po kay under chemical, commonly control man ta. Ha, okay lang mga bata ha, ay sila rin na, priso mo na. Buhian hinoon mo pagka sunod adlaw, alas 5. Saan to nyo makatulog sa munisipyo? Kung magsuroy-suroy mo ini gabi, ang dako kay na curfew. Okay, klaro? Ara na ta sa atuang anticipated. Arita sa atuang, sa may atuang. Arita sa ato ang kining Saint of the Day. Okay, no? November, October pa ron. October 28. Ang ato ang karon nga patron mao si San Judas Tadeo o si Simon, no? Saint Simon. Bino kini si San Judas Tadeo, patron saint ni sa of disparate cases, no? Gidaliman ba ka, no? Unya brother ni siya ni Saint James the Lesser. Unya relative ni aparente ni sa atong Ginoo. Saint Jude was one of the 12 apostles of Jesus. He preached the gospel in Judea, Samaria, Edomia, no, sa Mesopotamia and Libya. Unya preached against the heresies of the Simonians, the Nicolaites, and the Gnostics. Saint Jude is invoked in disparate situations because his New Testament letter stresses that the faithful should persevere in the environment of harsh difficulty, circumstances, just as their forefathers and had done before. Okay, no? So, karong adlaw mahigala, gihinomduman nato ang lain na pong apostoles. Apostoles ni siya, no? Si San Judas Tadeo. Unya pa yung laing, naapa yung laing apostoles po nga sa ulugan karong adlaw. Kabalo mo kinsa ang atong sa ulugan ron nga laing apostoles. Ang laing apostoles mao si San Simon, ang patriota, the zealot, no? Si Saint Simon the Zealot, no? Kuang ko ni siya, patriotic ba? Or zealot, or patriotic. Unya, naila siya sa iyahang pagka-nationalistic. No? So, karong adlaw, duha ni kasantos ang atuang sa ulugan sa ilahang piyesta. Si Saint Simon the Zealot o si San Judas Tadeos. Okay? Nahala, no? Padayon kita manghigala sa atuang. Mula sa taroy, CBCP News mahigala ha. Kaya medyo ulo apiki kuro gamay mahigala. Kay Sabado ba ya? Dagan-dagan tagtrabaho. Nya fiesta po doon sa kining usa sa mga kapilya namo diri sa Ayungon, San Roque. No? Kipanag-iya kining kapilya ha. Private chapel kini nga panag-iya sa mga Maksino. Mga Maksinos dumagiti nga mga usato pa na mga intelligent family, no, mga kuan ba kana bitaw mga usato pa na mga lantip ug pangisip, no? Mga bright, no. Murag parente man ni sila ni Maksino diri nga konsehals Dumaguete, murag mo na silang mga dugua. No, topic nato karon may gala, balik-balikan nato ang topic kagahapon. Sa itong topic kagahapon, unsa ganito kabahin sa All Saints Day, no? Kanya All Saints Day duha ni kaadlaw nato. Actually ang tawag nato ni ini kalag-kalag nga duha ka adlaw man ni All Saints Day November 1, All Souls Day
November 2 in commemoration of the faithful departed. Unya nagsugod kining All Saints Day pinaagi sa kapistahan sa mga martiris no hangtod nga gideklara ni Pope Gregory IV nga iapil na tanan no worldwide observance in kining ang All Saints Day unya dili lang kay katorang mga martir apil na ang tanang mga santos. So karong adlaw mga ato na pong hisgut-hisgutan ginagmay kining All Souls Day, November 2. No, the Church commemorate and prays for the holy soul in purgatory, no, undergoing purification of their sins before entering heaven. Oh, kani di ang All Souls Day mga higala. Amo day ni ang mga kalag sa purgatorio nga wala pa makasulod. Tuwa pa ba kuan pa ug sa in English pa na gi-cleansing pa ba? No, gi-cleansing pa. Gi-purify pa. Unya, unsa may pagtulon ani ining mao karon nato nga kining topic, no? That there will be a purification of believers prior to entering heaven. Us maagi purification day mahigala, no? Muna nga maniguro gyud ta. Maniguro gyud ta ni ining gitawag ni kinabuhia nga magsigi gitaghimo og mga buhat sa kaluoy, mga works of mercy, charity, charitable acts, o baka magsigi tagpangumpisal, simba, aron pag-abot sa panahon nga kuhaon atas Ginoo, dili ta madugay dito sa impierno, dili ta madugay dito sa kining unsa maning purgatorio, no? Kay kining All Souls Day kuan ni siya related ni siya sa doktrina pud nato sa purgatorio, no? Kay kining sa All Souls Day mao man kini kanang sa All Saints Day mao kini ang fiesta sa tanan nga mga kalag nga tuwa nas langit, no? O niya All Souls Day mao kini ang mga piyesta sa tanan nga mga kalag nga tuwa sa purgatorio. So mo ni siya, no? Okay, now the prayers and masses of the faithful in some way benefit those in state of purification. So muna nga importante ba kay ni mga pamisa. Doon ako nailaha doon ako circumstances nga na under na sana na sumaning na experience ako mga sakop, no? Kay nahitabo man gud mga higala nga murag doon ako yung mga sakop bitaw nga murag wala kay makaayo ang relasyon sa kapilya, no? Murag bang doon na by tension between the chapel members nya ang nahitabo. Doon na magud ko style diri sa kining ayungon nga before November 1 anto ako nang panagaan og sobredaan ang mga tawo, no? Aron nga dili na sila mohapit og simbahan, mulahos na lang sila sa sementeryo kung manangkot o baka nakabalo sila schedule kung unsang orasa ilang ang mga misa. Ang nahitabo may gala wala ang dawata kay gusto sila nga ang ilahang mutunol gyud sa ilaha nga kanang sobre ang mismong chapel leader nga doon na sila gamayng tension. No more about og sa ato pa na urag lisod-lisoron pud nila ang chapel leader ba. Sa akong gisultihan ako mga lay ministers kapasabta ang mga tao nga kanang pamisa para na sa mga patay dili para sa mga buhi. Sa ato pa kung imo nang balibaran ang kining gitawag nato og kanang pamisa nga gitunulan kag sobre, no, ang unang naapektuhan ana mao ang imong mga kaigsuonan nga patay na nga nangandoy unta sa imong pagampo. Unya tungod lang sa imong mga personal grudges dili na kamo dawat sobre medyo dako-dako pud siguro kahangawa ang ato ang mga kaigsuonan nga tuwa pas purgatorio. No, klaro ba? Sana, no? Sa ingon na ka importante. Unya kun ato nang basahon sa ikaduhang sulat ni sa Makabeo kapitulo 12 41 hangtod 42 gipaklaro gini dire. No nga si kinibitang dunagay mga pag-ampo alang sa mga nangamatay. E kung dili pa kini tinuod, no, wala untay kapuslanan ng mga pag-ampo, no? Kung dili pa tinuod kining kaluwasan. Nya sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga tukang Timothy hinaut unta nga kaluy-an siya sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Nasayod ka pag-ayo sa gidakon sa iyang gikatabang kanako didto sa Efeso. Klaro na na mahigala ha. Klaro na na. Okay. Abeno ara kita sa lain nga topic. No? Sa may ato ang mga topic. Ari ta sa mga dugang nga kuan, dugang mga
mga punto sa pamalandong. Kung atong basahon sa kinibitaw sa Revelation or gipadayag kapitulo 14 bersikulo 13, unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, isulat kini sukad karon bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo ug mitubag ang espiritu, mitubag sa espiritu. Matuod gayud kini, dili na sila maghago kay dadon nila ang mga bunga sa ilahang pagpangalagad. Kini dieng nangalagad sa simbahan, no, dako day kay kanang ikatabang unya kung atuwa ka na magatubang ka na sa hukmanan sa langit. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 15 bersikulo 21-22, kay maingon nga moabot ang kamatayon pinaagi usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa, tungod sa ilang pagkahiusa, no, kang tanan banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagpakighiusa kang Kristo, no. Nakasala ang tao tungod sa ilang pakighiusa sa panulay, maong usab ang pagkabanhaw tungod sa ilang pagpakighiusa kang Kristo, no. Okay, so November 2, the church has encouraged prayer for the dead for the earliest times as an act of Christian charity. If we have no care for the dead, no, according to Saint Augustine, we would not be in the habit of praying for them. Sa ato pa, kung wala ka pagpakabana sa mga nangamatay, dili gid ka magampo alang kanila. No, manay gisulti ni San Agustin. No, sa mga nga ampo kita, no, magahing gitag panahon. Unya, in theological interpretation, acknowledgement of human frailty. Okay. Abi no atong isgut-isgutan kini kabahin og purgatory, no, kay sa ato nang ginaingon, ang purgatory closely related gini siya sa doktrina usab sa kining All Souls Day. Sa Revelations 21 chapter 27, apan walay bisan unsa nga hugaw makasulod sa syudad o bisan kinsa nga mahimong walay kinsa nga naghimog makauulaw nga buhat o namakag. Ang pasudlon sa syudad maun lamang ang mga tao kan sa ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 59, timan-i kini, dili ka buhian hangtod kabayaran nimo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. So, purgatory is a necessary purification, the condition of existence where God removes the remnants of imperfection. Ato pa kining purgatorio mahigala, actually kanang dako kay na siyang debatihonon sa laing relihiyon, kadi man lagi sila mutuog purgatorio. Ang ilang gituuhan mao nga langit ra gyud ug impierno. Pero matod palagi diri sa kining Lucas kapitulo 12 bersikulo 59, timan-i kini, dili kagayod buhian hangtod sa nga kabayaran ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ato paduna gyoy lugar nga diin mubayad kita sa atong mga sala-sala ug buhian ra kita human nga nabayaran nato ang atong mga kakulangan. Sumo kini ang gitawag nato og purgatory. Purgatory is a necessary purification. It is simply that already several souls are cleansed of the temporal effects of sin before they are allowed to see the holy face of the Almighty God. Sa ato pa kining dako jud kay di katabang ato mga pagampo. Sa Daniel 12 kapitulo 7, ug daghan sa mga nangamatay ug atuan na sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan sa walay katapusan. Sus pastila do na magili ay kuan mahigala, no, impierno ingon niya na. So dinhi na lang una kita kutob ha, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. So sa to klaro nato pagtulunan karon, number 1 ang atong gitun-an karon kabahin sa All Souls Day unya related sa purgatory. So buti pasabot nga
tungod sa purgatorio na gitay All Souls Day. Yan man, tungod kay dili lang ang katungtuan na sa langit o itong gahinan o pag-ampo, kundili katuusab nga tuwa pa sa purgatorio. So muna nga tungod kay nituo man kitag purgatorio, nituo usab kita nga dako kay ikatabang kanila nga mga tuwa pa sa purgatorio ang atong mga pag-ampo. So muna nga gi-create gyud sa atong simbahan Katoliko ang selebrasyon sa November 1 ug November 2. Nya ayo kalimot, ang simbahan adunay katungod pag-formulate og mga kining gitawag nato og balaod tungod kay giingnan man ni Kristo ang iyang mga sakop. Gihoy pa niya sila o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kansang mga sala nga inyong pasayloon din sa yuta, pasayloon usab dito sa langit. Kansang sala dili nyo pasayloon dito sa yuta, dili usab pasayloon dito sa langit. Klaro, sa adunay katungod ang simbahan pinaagi sa mga kaparian ug sa sakramento sa kumpisal pagpasaylo og mga sala. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.